Si Hari Solomon maoy ni puli sa iyang papa nga si David nga namatay. Kay bawo mo pilay edad ni David pagkamatay? Wa mo kay bawo? Wa sad ko kayo kay bawo. Ang pagsugod niyang hari sa Israel matod pa sa Bible, si kan Samuel man siguro to, 30 iyang edad niya naghari siya sud sa 40 ka tuig. So pila may edad niya? 70. Patay na siya. Kapoy sa gutoy ang trabaho kay siging away. Ngay uban nato dinhi sobra na 70. Wa pa man mga matay. Nasi usahay layo kay gidad si San Blas, Saint Blaise, namatay po ni siya mga ingon-ingon sa tingali aning idara kay nahimo pa ni siyang physician, naka-retire pagid ni siya sa iyang pagka-obispo man tingali to, niya nag-ampo na lang siya sa kaning sekreto nga paagi, niya kay naa may persecution nga nahitabo sa mga emperor sa una, patay man gid sa mga Kristiyano, so usa siya gidakop niya misaksi siya sa iyang pagtuong Katoliko, mao tong giputlan siya gliog dinha sa publiko. Wa may pili sa una. Ang nahitabo ni Solomon, giinstrakan siya ni Hari David panugon sa iyang amahan, tumanag yod ang balaod sa Ginoo, ang tanan yung balaod sa Ginoo, aron dili kabsag hari ang atong kaliwatan. Pero humanly speaking, si Solomon wa ka-perfect aning maong tugon, mao tong nagunob ang iyang gingharian hangtod nga na-exile na sila, nangabihag na. Pero kay si David buutan man kayo, gipadad-an ang iyang kaliwat og bag-ong hari. Nya unsa mang hari ang gipada? Lahi ni Solomon. Si Solomon naghari siya nga 40 kagamhanan og 40 kabahandianon. Itong nakapangasawa gid siya 700 kabuok og nakapangabit pod siya 300 kabuok tungod sa iyang kwarta. Grabe gyud kayo iyang kwarta ug ang iyang gahom ug ang iyang influensya niadtong panahon na. Na siya nahitabo niya kay naglagot man Ginoo niya, nabahin-bahin tong iyang tanan nga kabtangan pagkamatay niya. Karon ang gipuli mao na si kinsa man? Kinsa may sunod nga hari ni David? Sunod ni Solomon. Mao si Jesus. Ang Ginoo nagpakatao unya siya naginituman nga magpakaanak siya ni David. Muna si Jesus gitawag og kaliwat or anak ni David. Kay buutan man gid si David sa tanang mga hari, siya man gid moy matinumanon kaysa sugo sa Ginoo. Nasipyat siya kausa pero kadto ra gyud. The rest grabe na gid ang iyang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Mo nang naningkamot gyud ang Ginoo nga matuman ang saad niya. So si Jesus na, pag-abot na ni Jesus, lahi na og pamaagi ang Ginoo. Unsa naman? Dili na ang hari bahandianon, dili na ang hari kaning gamhanan kay maoy magbuot sa tanan, sundon sa tanan, gamhanan in terms of authority, human authority. Si Kristo na tao og naghari nato sa tumang kakabos ug masinugtanon hangtod sa kamatayon. Lahi na ning harian, no? Opposite na. Si David, authority, biganas, espada, luhod ang mga kontra, kay purti mangilngiga. Mausad si Solomon, tanang mga gingharian mo submit niya mga tao. Pero karon si Jesus lahi na.
way kwarta, nataw las pasungan, wa gani ka eskwela. Nya ang iya sang magipangkuha nga mga iyang circle of friends, mga general niya, iyang mga officers, kadtong 12 apostles, pulos-pulos gisad way mga grado. Unya namiya pod sa ilang mga balay, wa na sa mga kwarta, gasigi nalaglakaw-lakaw, wa gani ilisan. Nya mao sa iyang gipanugon kay namatay di ni Kristo. Pila may edad ni Kristo pagkamatay? Ha? O kaning harian namatay ni siya si David mga 70, mga Saint Blaise mga 70, Solomon sad mga inana sa mga edad. Pero si Jesus namatay 33 pay edad. Nya kumusta mangyang harian? Ni padayon o nawagtang? Amot lang din ni San Vicente ni padayon ba? Nya unsa may timailhan nga ni padayon iyang gingharian? Duna na say daghan kaayo nga mosunod sa iyang kakabus ug mosunod sa iyang kamasinugtanon hangtod sa kamatayon. Usa ni ana si San Blas, pipila ni ana si San Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo. Punan pas ikaduha natong santo si San Pedro Calungsod. Ang pangutana ron kining mga buhi nga na kay yampungad ron dinhi aning buntaga. Anda mong musunod sa pagkahari ni Kristo? Gusto mong mahimong kabos? Tawa na, duko-duko na. Masinugtanon mo, bisag patyon pa. Musugot ra mog patyon. Murag karniro kuno nga gidangat tos ihawan, wa gi imik, hangtod gyud nga patyon siya. Sugot mo ana. Lingi-lingi ay dayon ikaw na. Sige, dayon na nala naglingi imong tupad ing na sugot ka na. Masinugtanon ka. Ikaw na ing na. Sige na. Da. Og mauni ron ang atong problema. Kay nga naman ang gingharian ni Kristo karon dili na ra ba parehas gingharian sa ni David? Ang gingharian ni David territorial ba? Maghari siya in terms of territory. Karon ang gingharian ni Kristo unsa man? Dili man territorial, unsa naman ang iyang gingharian? Universal. Territorial gyapon ay. Ang iyang gingharian individual. Dipindis kasing-kasing nga mudawat. Anha siya muhari sa kasing-kasing. Dili sa teritoryo nga musugot kag sa dili masakop ka. Pero karon mag-eleksyon man ta. Og kinsay mudaog sa eleksyon, mao man palisiya sa atong demokrasi may atong gituman. Kinsa gani mudaog pasabot majority ang nibutar niya, mao'y atong himuong hari. Nya hasta tong napildi maapil yun kay territorial man ta. Whole Philippines man ang iyang i-govern. Maapil yun hasta tong wa mubutar niya. Pero si Kristo, lahi ang iyang gingharian. Ang di mudawat niya, dili katilaw sa iyang paghari. Ngo na yung nakanindot. Ngayon may maayo ani, kadtong territorial nga paghari o individual. Kana mo'y sakto. Mo na kay individual man, bisan pag naatas teritoryos Ginoo, sama ani karon yan, nimbata dinhi, o ang atong mga online parishioners, nananaw anang na ang atong, kaning atong misa, o ni-appeal sa atong misa online, kamo mga online parishioners, pero nagpabilin nga individual. Muna kanirong nanimba dinhi, appeal na ning nagmisa, di ko kasiguro nga kada usa nato naghari si Kristo dire. Di ba? Di ko kasiguro ana. Ang ako ra gyung masiguro kung naghari ba siya gwa ang akong kaugalingon. Ako'y makatubag ana kung naghari ba si Kristo nako or wa. Pero kamo wa na ko'y may uban ninyo magpa ano ba na mga lektor nindot kay gisulob pero wa ta kasiguro.
Kari ndot kay gisulob. Mo di apay pariunon. Pero wa ta kasiguro. Labaw na ning ang gawali-wali. Wa ta kasiguro ani. Nakaron unsaon man pagsiguro matud pa ni Kristo ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao sad mailhan sa iyang binuhatan. Kana mo di malalis. Ang kahoy, ang mangga, mailhan ng mangga tungod siyang bunga. Kaya kung ang iyang dahon mangga, pero ang bunga kapayas, unsa may mo isulti? Ha? Milagro, milagro sila ka. Ang dahon, ang forma mangga, niya ang tanaw ni mo bunga kapayas. Lisod ka na eh. Niya ang punuan niya saging, pagpamunga, sambag. Lisod ano? Mutuo mo nga ang saging mamungag sambag. Tanam na diya. Matay sambag diya. Mao na ang ato rong sukdanan kung naghari bang Ginoo ang atong binuhatan. Unsa may unang binuhatan, ang gisugo rasad ni Kristo sa iyang mga apostoles, ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag ilisan, ayaw mo pagdag kwarta, ayaw mo pagdag pagkaon. Ang tao nga naa aning kinaiyaha, wa mabalakag igsusulob, wa mabalakag puy-anan, wa mabalakag sakyanan, wa mabalaka og pagkaon, wa mabalaka sa iyang igsusulob, wa mabalaka aning mga butang, mga gadgets. Kana naghari ang Ginoo na. Pero mabalakon kay tas tanan, sige gitag ampo nga naon ta koy balay, naon ta koy sakyanan, naon ta koy kwarta, madato unta ko, maka-abroad unta ko, makapasar unta ko, unsa pa nang atong pangandoy ba nga mga kalibutanon nga mga dungog ug kalibutanong bahandi, duwa maghari is Kristo nimo. May karon kining unang requirements or bunga. Makita ni sa inyong kinabuhi ron. Makita ni sa akong kinabuhi. Ikare makatubaga na. Kay lagi si Kristo muhari sa atong kasing-kasing. Muna ningos Kristo, ang gingharian sa Dios dili usa ka lugar, dili sad usa ka butang nga moingon ka tuwa dito, di adiri or mauni. Kay ang akong paghari anha sa inyong kasing-kasing. Unsa may resulta kung magpuyo na ta aning gisulti ni Kristo sa iyang mga apostoles? Unsa may bunga? Una, nindot king yang bunga ay. Ingon din siya dire, sa inyong, limot naman ko. Ingon din siya dire, makapapahawa kamo og mga yawa, unya ang mga masakiton inyong ayuhon. Muna dire, niingon pag-ending, ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasa nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Mao di karon naata ni aning mga tawhana, pero di kay ni sila daghan dinhi sa simbahan kanang makapapahawag yawa. Unsa man ning yawa? Unsa may timailhan nga naatay yawa? Kung naatay sala, kanang pagpamakak, kalaway, pagkatapulan, addiction sa bisyo, kanang siging linibakay, dinumtanay, siging pangusab ng mga naong, siging palaygit, siging basiktomi, kay kanabang gipangguba ba ang gihimos Ginoo? Maunay na ayawa, kay ang yawa mo guba man na sa hinimos Ginoo. Siging divorce, siging tipon-tipon nga way kasal, ana ba? Mga binuang mo na, mag-unay-unay, homosexuality, nga mag-uyab-uyab niya, mga buutan kanuhay kayo ba? Manimba pa, niya magsige pag dagkot ngadto sa Ginoo, magampo pa Ginoo munindot unta gyud ang among relasyon nga matildis do us part me. Niya puro babae or puro laki. Because we love each other. Kisa may ilang gisunod na ang Ginoo, ilang gusto. Ang ilang gusto, ay bawal na sa Ginoo.
Nya usahay di ta kahimo ana nga naman sakit manggod, it hurts, I cannot do it, it's very painful. Painful baya kun ang pari dili gyud mo tubay sa nag-text nga nakauyon sad ang pari. Painful oy. Labi nagmadre ang mag-text, painful kayo. Amot sa madre og painful basag ka. Masig moingon sang madre, Father, I cannot live without you. Ala, batay ng mga madrihag pariana. Di na sila, wa na hariis Ginoo. Pero moingon gani nga, oy Father, bahala nag maghilak ta. Di gini nato buhaton. Kana ter, okay kay ta diha. Igsunod adlaw, kausalan terbe, sabi tao Father no, kausalan. Wa na patay na sana. Mao nay mga yawanon nya, kumusta man mo ron? Unsa may naghari ninyo, Ginoo o yawa? Ubi bang Ginoo, congratulations. Ang sunod nga mahitabo, ang tao nga giharia Ginoo manggihatagon. Very generous. Kay sugo masas Ginoo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Wa gyud gipuy-ag Ginoo nga mabalaka sa iyang paghatag. Manggihatagon gyud kay hasta gani ang Ginoo hastang katapusan niyang to sa dugo gihatag. Si San Blas ang iyang liog iyang gihatag. Kung makatagbaw ni ninyo ang akong liog, hala putla ni. Na karon makaayo siya sa atong throat. Kaya nga naman naputol iyang throat. Muna si San Roque, isa kung mamatay ko pinaaging sakit, sige, ihatag ko ni akong lawas, patya ni sakit nga di maayo. Hasta si Saint Therese of the Child Jesus, patya ni akong lawas sa sakit nga di maayo. Unya, tungod aning maong kamatayon, nahimo silang healer sa mga sakit sa lawas. So, ingon ani kagamhanan ang Ginoo ug ang mga hari nga sunod sa Ginoo. Di ba kitang tanan nga binunyagan nakaambit man tas pagkahari sa Ginoo. Sige, lingi ana imong tupad. Nya na siya, hari ka. Ina hari ka. Hari, tao hari. Pero ang question, hari ba ta nga nagsunod sa pagkahari ni Kristo o ni David? O hari ba ta nga nagsunod lang sa atong kaugalingon? Kung nagsunod ta sa atong kaugalingon, hagba ning atong gingharian. Way mo sunod nato. Pero kung nagsunod ta sa gingharias Ginoo sa iyang pagkahari, kakabos, kaputli, o kamanggihatagon, apurting nindota aning ginghariana. No? Muna pasalamat tas mga manggihatago natong mga kaigsuonan nga dali kay mo palit og slot. No? Ako maghari gyud ko pinaagig slot. Bahala na akong naong kada nako wali, slot gyud ang inyong makita. No? Luod na kinig naong kay siging slot. Pero sagdi lang, halin man sad. Sagdi lang nangausab man sang atong simbahan na di luyo ay ato nang gibayran ang iyang kanang pagpanindot diha kay ato nang gamiton inig pista. Nindot na kay gnaong. Diha sa gawas o nindot na kay gnaong. Pero kwarta na gikan na sa atong mga slots. So ang atong slot para sa Heavenly Joy na natayhalin karon nga 3,541 slots. Unya ang atong MMHD para ni Kapilinya niabot na sa 445 slots ang halin. Pakpakan na to ang atong mga kaigsuonan. Pagkanindot sa mga manggihatagon. Kay bawo ko, dili sayon karong panahon na manghatag. Pero pagkadakong kalipay kung manghatag kas panahon nga dili sayon ihatag kay apiki sa ka. Mao ginay lawom kay kalipay. Kana bang sakit na bitaw siya inighatag nimo? Sama sa usa ka inahan, sakit kaayo ang paghatag og kinabuhi sa bata nga naas iyang sabakan, sakit. Pero ang inahan nga mo agwantag utong og panalipdan niya ang bata sa iyang sabakan bisag sakit, lipayo na sa iyang mga anak. Sakit kay sa usa ka kaning pari, no, nga libakon sa parishioners. No? Sakit na Pero ang pari nga mo antos ana
dunay gapaabot nga tinuod nga kalipay o kalinaw nga di ma-explain. Sakit kay putlan kas liog isip martir, pero si San Blas malipayon kay karon og padayon nga naghatag sa maong kalipay pinaagi sa healing of sickness, especially sickness sa throat. Mao na siya. So karon atong himuon ang healing sa throat. Kadtong gustong magpa-impose sa blessing, mulinya la mo dihag duha ka linya. Ang dili sad gusto ay nalamog duol. Nga akong i-pronounce ang kanini ang formula nga inigduol ninyo, inigana sa kandol, ang inyo nalang isulti is Amen. Kaming duha si Reverend Charles mo imuhimo ni ana. Sige, panindog mo kamong gusto nga magpahil.